Mabili ati balatong ko. Tigkin, balatong. Perfect nga partner. Manmanunak lang makasapol ti kastoy. Nakukutong kasla balangag. Amoy yun dahito nga kamutig kakabsak. Nakukutong. Kaimimasa na dahito nga ilaok. Pinablad ko nga balatong. Kay kaya ko ti kastoy nga talaga kamutig ka. Kasla kwa ni, nakukutong ni kasla balangag. Kanan sama ti kalding ay ta. Kalding nakmot. Nagbanglo. Chicharon baboy ti ilaok tay kakabsak. Spicy. Umayam. Oh, bara. Naku, sa pagiti kayo. Taksatan tayo na nabanglo. Ano mas nabanglit kan tayo ti sibuyas. Nagbanglo man kabsat. Yan. Ngayon, nagbanglo na kabsat ko aya. Tayo tangan at ibalatong. Sarungsong nga kamutik. Bibihiran nak lang mga sapol agpaypayso ti kastoy. Fresh na fresh from the farm. Mayamo man kaangot nan. May kabsat, nagimas kan kabsat ko. Umangan pa yon kakabsat. Datay ti kamotig nga sarungsong balatong at dati chicharon na ikat unay nagimas kan kabsat maninan ah. Okay, ikam-kamot tayo. Nantay kutsara. Nadalos mo ati imak. Gumakam. Wala pulot ti panawon ko mabalat. Ti balatong dumabagada nga. Pulot kano ko hangkan mabanag sa ti balatong. Tamasalo pumutot ka kano. Mas na talaga ti sarungsong. Ano? Makame. Ginagam. Wow. Ano? Babay na ko lang da. Tamutakok pa mami natin eh. Lang, kay mga natin, balbalatong lang. Tagadi! Plang-plang, ganit tayo. Pumila kayo na. Balatong ni. Adimi ti balatong. Madam? Tinapa mo inlaok munsa. Naan, chicharon. Palang-palang, ganit tayo. Pumila kayo. Madiya? Humayayab ti balatong no, hamon na imas laok na. Naima? Kada nga pumalag pa. Palang ganit natin. May kagaludam. Itong naibusan. Sino pa dyan may isang kadwam? Wala, pumila-pila. The first balatong. Ba't na pagkabilam? Dala tati ka na yun nga, pilipila. Mamalaya. Number 1 customer gayam da ito eh. Kata nyo, ma'am. Mabili ati balatong ko. Jeep lang kanina yun, may kayon. Oh, thank you. Kapsat niya, inorat. Success! Ano, mabili mo na gamin ko. Mabili ati balatong ko. Nga palang ganita mo. Pumila ka mo ton. O sige, mga lakabalatam. Handa ko na nga. Handa ko na nga. Disturbon ta. Madamanak nga gamot. Alam mo. Libre man pang rabiin. O, diba? Pila-pila ko nakakabsat kong inurat. Sa pulok man amin nga laok na. Malaok na. Charon lang. Sumarin siya. Try ko na po dito. Dabay nakakabsat kong inurat na ko niya. May ibusan na ito. Balatong nakaspring nga sarita na nga sarita. Nangkel? Yaman niya. What is that? Yummy! Pila-pila. What is that? Baka mga yakamap di klam. Okay, thank you. Ganitang Kapsa saya. yan, rat. Sige, bye-bye!